Ako si Miray, ginaingon, wa ko'y gusto sa akong bana, mao nga di gud kalikayan nga maibog pa ta sa laing lalaki. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Nayabag ka na gyud, Miray. May anak na mo ni Jimmy. Unya, wa gihapon kay gusto niya. Mao man ay tinuod gud, ma. Ako ra man to siyang gisugot kay gusto lang nako siyang tilawan, pero giahak sad uy, namabdos man noong ko. Ako untang ipakuha, pero nahuna-huna man sad nako nga wa besa ang bata nga akong gisabak. Mao na nagpakasala lang kong Jimmy. Pero siya ro naman sad uy. Bisan siyang kabuutan, wa ka gyud makat-on sa paghigugma niya. Wa gyud, ma. Mao nga magbinuotan na lang ko sa among kaminyoon kay kasal na baya mi. Pero saon man sad uy nga kung makakita kog lalaki ba nga makagusto ko. Ganahan ko. Nya unsa may akong buhaton? Sa akong buhaton anak ma, kabito na ako. Ah, Miray. Ay! Agay! Ah, manasmag Ay. sa kamis. Ay, sorry di ay. Sorry, sorry ha. Nagkabangga noon tada. Uy, wa mo gud ko kabantay ni mugod. Okay, ay, Kalit gwapo. na kag Okay na. Gwapo. Kinsa di nga nimo? Ila-ila sa ta ako di si Bador. Ako sad si Miray. Kaamaw gyud nimo day, Miray uy. Gituyo day nimo og bangga ang taon. Gwapuhan man ko niya, pi. Nya timing sad nga sa dihang duol na siya, wa mo siya makabantay nako. Mao to gituyo gid akong bangga. Ay, diyan nagsabot mi, nag-ila-ila mi. Nagsabot mi nga magkita mi ugma sa syudad. Ah, gusto po mas kilat. Syempre! Gusto man gani unta siyang mamisita nako pero akong giingnan ay nga strict na lang akong parents. Lisod man pod nga mamisita siya nga naa ko'y bana. Haka nimo uy, pagpuyo na taon day uy kay minyo ka na. Kuwang ko sa gusto sa akong bana, day. Busa, bahala na nigsa ni akong pagkabuhaton. Bahala na ni, makikita ko ni Batur, day. Makikita ko niya. Makikita ka sa babae nga imong gikaila sa gawa sa merkado ni atong lungsod. O pa. Ug kun magkauyab mi, pakaslan ako siya. Magminyo lang ko pa oy, gipulan kog sige panguyab oy. Unya, buwagan sa dayon kog uyab kay di man makagwanta sa gidakon sa kuha. Astilan, way babaeng mulungtad ang imuha oy. Dako pa man ang bata nga masuso ng imuha oy. Ah, grabe ah, sa imuha ba oy. Di sad pa oy. Sobra ra man sad ka. Hinoon, dako pa ni sa piso pa nga karaan. Ah, peso karaan ng bata mo ginaputan. Ah, grabe ah, sa Kung dili mangisog, pero kung mangisog gani ay ambot. Sals! Bot ng imuha in town, Bador. Sige di kag panglili lang ko pa. Buang, huwag ko maglili mo eh. Unsa ka ba oy? Amahan ko nimo, nga manglili ko. Karon kay bawa man ka. May pagmulili ko sa ako. Ah, sige lang oy, adto lang ko oy. Sige, Magkita ming Miray. padayon. Wala ko kadiyot lang ha. Asa mo ka? Siksili ka ka. Nga humot pa kay ka. Asa ka? Ay, doon na ko atuon kadiyot oy. Bantay sa ng bata, natuog pa mas duyan. Nyara sa lakawi. Gan. Kay. Tukar man eh. Ah, turjakas ta ka dili. Ay, Ay kay bag-o ka liko. eh, nahala oy sige. Aron di na kamupugong nako. Sige tanas kwarto aron makabiya na dayon ko. Lihok na diha ning. Muta ning imo de eh. Dali ana diha oy kay mulakaw pa ko. Iko ana na diyang imo. Oh, lagi ka diyo lang. Ugaha sa na ning imo. Saba di ay. Niglahi taon. Buon sa na ko kumuli pa. Wala. Dugay sa ani niya Dali. eh. Ya. Ay, nagapos nga ako na. Ha? Kuan kining. Barbas ako di eh, kay para dili magapos sa ako ang balhibo ning ako ah. Kadugay sa ng imo oy. Ay, mulakaw pa ko. Dali adto maning. Hello, yan ako. Mana ba? Mana day. Ah, grabe ha. Ita sa nimo ay may nakadaot nimo usa pa lang gani crown luya na ka. Eh, what's up? Usuban ti karon. Eh, sa kong ang pantay niya kay. Eh, mamantin ako uy, mulakaw ko. Aw, so sa banyo. Shampoohan ko nigbalik ko ako kay pilit. Kanina ram ko din ni dapit sa Takinan mga jeep, uy, wa pa maging maabot to si Miray, eh. Ah, eh, ni siya, eh. Akong gitawagan yung cellphone, off sad, di makontak. Ay, pauli na lang ka ako, no? Gigutom ng bra. Badol! Oh, uy, kinsa? Hi! Uy, si Miray! Ay, salamat! Salamat kay niya na siya! Ha? Ah, nanay. Dali, mas Miray. Asa de kato siya, nay. Ay, kuan dong. Misulti dito siya nako dong nga may amiga kuno siyang pakigkitaan nga bag-o kunong naabot gikan sa gawas. Mao ba di ay? Sige nay, sige nay. Ito na ko, mauro tayo akong tuyo ni mo. Eh, amiga, di siyang tuon eh, bagong abot gikas gawas. Ah, sige, uli na ko eh. Kasing bata tao tong bata. Ito na ko, nay. Ay, sige dong. Ah, ay. Amiga di ay. Kaluoy towns bana. Amaw gining Miray oy. Klaro kayo makikita to siya tong lalaki nga bag-o niyang gikaila. Ambot ning anak oy, kanus aka ni mabutan. Ah, busog na gyud ko na. Og, Day Miray, salamat kayo nga imo na din kong gisugot ha. Kaya tungod kay una ko palang pagkakita nimo, nakalike naman ko nimo. Sige, manggawas sa tadig niya sa restaurant. Og, manood tag motel, okay ra? Ay, uyab naman tapos sa masugot ko bisag asa ko nimo dead-on. Pero Bador, di na ba ko virgin ha? Nakuha na ko sa una na kong uyab. Okay labot sa imong kagahapon. Mahal ti ka. Busa ta na. Manood tag motel. Aron sawa na to ang duhan to kakukuma. Naku, ano ba yan? Ah? Oh, tungkol kay nakakita niya sa mga kabugto niyo. Dito yung kuko. Nakuyawan ko. Ah, kuyawan ka. Hindi ni tanan. Napay boobs ni mo nagtutagunitan. Aling ko na ko imong brief ha. Oh, sige. Ikaw bahala diya kay ako sa'y maniho. Migimaw, migimaw imuha ko. Ay, kataas. Ay, kagapoy niya taas kayo. Ikaw na'y bahala diya kay ako sa'y bahala ning imuha. Ah, niya agkan ko ni. Ah, bader, ah. Wa ka mahadlok ani day. Mahadlok gamay, pero maumanay ko sa nako tilawan. Alipi. Sige. Alipi. Karon niya. Gusto nimo diya kilawan ha. Na. Ah, karami. Kahumot. Kadiyot. Sakit ka lang. Pila pa kamay. Pila pa kamay. Ba't? Humot kayo. Mura kong na-virgin na. Sige pa kayo eh. Padayon lang ko. Ha? Okay na? Okay na ang sakit? Ha? Sige. Miray! Ah! Miray! Ah, bader. Miray! Ah! Haskang tagbawan ako uban ni Badur. Mura kong na-virginan, uy. Mura kong na-virginan gid sa iya, ha. Ug kuman sa nahitabo, ako na siyang gisultihan nga may bana ko. Pero okay raman siya. Mao na nga giganahan ko. Mao kito mga kasama ang kaagi ni Miray dinhining tulumanon. What's the style? Giganahan ko i-style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.